Mamay. Adda ti chismis ko, may panggap ni daday. Ang pay ni dadem? Kasla may met ti chismis ko, mamay no. Adda ti chichirya. Ano po, tingobing. Sa pulang pay ti chichirya. Gura kita dan sa bariyak na tay. Chichirya. Yes! Nakita ni dadim ka. Nakita ni daday, mamay. Indadji sangwanan ti kantina ni Auntie Bitang. Aji ngay, napintas nga tindera. Kung kunakon ka. Panyata kukuhan ni dadim jay. Kasla na may met pay, mamay, ti chismis ko, nadda ti soft drinks. Tagdamit chichirya ko na Nga mo ato yan eh. Ang atin eh. Pang soft drinks mo. Yes! Dayto yan, mamay. Dungag ka nga nalaingan. Nagiwar ni dade ti cellphone. Nagiwar mo lang ni Auntie Bitang ti cellphone. Tapos, nagpalod lang nga yan ni dade, mamay. Kakan, mamay. Ating-atingan. Agsubli ka timan. Ay na. Aw manad. Naalilaw na man ating ubingan.